Dakuan kubra ha. Dako kubra. Kubra. Naalarma karon ang mga sugboanon tungod sa gikatahong pagkatap sa mga king cobra o banakon sa nagkadaiyang dapit sa Sugbo. Usa na niini ang 12 kadupang gitas-on nga banakon nga nadakpan sa barangay Salag sa lungsod sa Tabugon. Ug aduna na say laing duha ka bitin nga nakita didto sa barangay Busay, Cebu City kun asa nakuhaan og video ang pagbalikos sa ilang mga lawas nga matud pa maoy pamaagi sa ilang pagmate. Gani gibutyag sa mga kawani sa Department of Environmental and Natural Resources sa Rehiyon 7 nga mating season sa mga halas ang buwan sa Enero hangtod sa Abril. Usasab sa gitan-aw nga rason sa paggawas sa mga bitin ang pagdaghan sa mga residential area sa mga bukirang bahin ug kalasangan dinhi sa Sugbo hinungdan sa pagkadisturbo sa natural habitat sa mga bitin. Karon nagpakita na pud siya because for one population growth, no, dili nato malikayan nga nagkadaghan ang tao, naabot na ta dito sa lugar wherein naapod sila gapuyo. Buot nilang ipalanog nga dili talagsaon nga panghitabo ang paggawas sa mga king cobra sanglit endemic ni nga species sa atong rehiyon. Ubusab sa balaod sa Republic Act No. 9147 o Wildlife Protection Act nga posibleng moatubang og silot ug pagkapriso ang madakpan nga mopatay sa bisan unsang wildlife lakip na niini mga banakon. Apan adunay exemption sa maong balaod. Mamahimong mopatay og mananap kung nagdala na kini og peligro sa kinabuhi sa usa ka tawo. Kung nagitay makit-an nga bisan unsa nga klase sa bitin, no, ato gini silang isipon o hunahunaon nga venomous ni siya, dili ta mo kumpiyansa, no? Para cautious ta og aware ta nga naay posible nga kadaot nga mahitabo sa tuwa kung mapakanta. Tungod kay venomous ang mga king cobra, posible kining hinungdan sa kamatayon sa mapaakan niini. Sa pagkakaron, ang Vicente Soto Memorial Medical Center lamang ang adunay on standby nga anti-venom dinhi sa Sugbo. Pahinumdumsad sa tanan nga magmabinantayon ug ipahibaw dayon sa mga eksperto o sa kauluhan kung aduna may makita nga banakon sa inyong mga dapit. Giawhag sa bang publiko sa di pagduol sa bitin ug magpaabot na lamang og tabang paglikay nga makapaak kini. Sa public lang, no, normal nga naay cobra sa atoa, no, naagyod na siya existing before pa, no. Ang ato lang is we have to be cautious, no, bantay lang ta, sa gingon pa manglimpyo lang ta sa to ang tukaran. It's because kung naay prey, naagyod na predator, no. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.